tanan. Mayong buntag kaninyo tanan. Ora ni ako'y kasulti ninyo, magpadayon kita mga lagat sa Ginoo. Iluwa lang halimbawa sa panahon sa mitani matapos basta ang pulong sa Ginoo. Namatod pa sa Henesis, siya ang nagbuhat dining langit ug yuta. Pinaagi sa iyang pulong. O siya nagsulti, pinaagi sa mga propeta, mamabot yun ang katapusan sa iyong pangbuhat. Nay katapusan. Ang tao dili lang kay matapos kundi ang kalibutan. Wala nga nitak na samtang napatay higayon, napatay panahon. Mangalagad ta, nahamtod gayod wala na ning pagpangalagad. Mabot magyud ang tayo nga di na ta mangalagad. Mayon ta na sa panahon nga di na ta mangalagad, tungod kay kumpleto na ta. Nabuhat na nato ang tanan nga gisugod sa Ginoo. Nga mahimo na tang takos kung mubalik ang Ginoo kay una mubalik ang Ginoo do na gyud akong kagubot. Yung sa matong buhaton di naman ta kasimbaan na kay nga naman do na may dakong kagubot. Wala sa kabutan atong panganduyong gyud nga mahimo tang takos. Magitgot ta karon sa final. Mani akong gingon nyo katapos ang mga pulong nga gisulti sa Ginoo sa Biblia. Adunay mga katapusang pulong. Kung di ka kahibalo ang katapusang pulong nga gisulti sa Biblia, mo nang gingon alaot kita, di ba? Ano man kay di man ta pangandam, ewa man ta kabalo kung unsaon day pangandam nga wa ko man ta kabalo kung kanus ang matapos. Mana atong hisgutan ang final about anang salvation. May basig nagtuo siguro ang mga tao nga nadya nga sila nidawat sa Ginoo nagpabautismo ug nito mamaluat gayon. Muna ako isulti ninyo. Kung unsa gyud ang ato ang tuyo nganong nangalagap ta sa Ginoo nidawat ta sa Ginoo. Katong pagpalansang niya sa cross, dili to ingon the final salvation. Redemption lang to. Gilukat ta ba kay na-solve man god ang mga tao dito sa sala. Nabaligya ba dili kalibutan. Kay bisan pa kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, nga gi-promisean sila sa Ginoo, nga gidala sila sa land of promise. Giingat sila nga kanang yuta ang land of promise. Ayaw ninyo ibaligya. Ibaligya man. Muna sila nag-scatter sila. Muna nga hitbutan na atong final. Ang dili kadungog ini, buingon yung ko nga matod pa sa Bible, di gid maluwas. Mabita na isulti na po ni sa inyo ang final salvation. Ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo dili may tungod daw sa sala, may tungod sa kaluwasan. Atong permiro niyang pagbalik diri mo kay may tungod sa sala nga giluka ang mga tao. Sila ra dili kita. Gani ni ani si Kristo diri sa ila lang. Pero kay Girijik, gi-prophesy man na sa mga propeta atong unang panahon nga kung muani daw ang anak sa Dios, ilag yung i-reject. O gi-reject na gid nila. Bisa si Jesus Christ, ingon niya sa Lucas, nga diin, nianin siya diri aron pagbisita sa iyong mga katawhan, aron pagluwas, aron pagtuman sa iyang saad, ngadto sa iyong mga katawhan, wa kay labot. Pero kay gi-reject man, na prophecy man, nga ang mga hintil, mao hinuoy nakakitang kahayag, unya ni dool ang mga hintil, nidagkot og kahayag, man hinungdan nga ang mga hintil, naglakaw diya sa kahayag. Kaya nga naman si Kristo, mao ka ng kahayag. Mo na ito isguta ron nga final salvation ha. Kung dagan may tao nga nangalagad sa Ginoo, ako di kumingon nga sila maluwas na. Bisan gani kita, mabita na ang pulong ni Hosea, chapter 4, verse 6. Sa tinuod lang, may sulat dire. Ang iyang katawan giingnan, my people are destroyed because lack of knowledge. Bisan silang tao sa Ginoo kita pagkaha. Na kung kulang ta sa kahibalo, sigurado putang malaglag. Kay dili pwede nga inikabot sa Ginoo, dili ta kumpleto. Mabitang giingon ni Pablo sa Philippians 1:6, being confident, ingon nga ikaw kumpiyansa lang, kung nagsugo daw kag buhat o matarong, if you began the good work,
until the coming of Christ, kinahanglan complete, makumplito gyud ta. Nga naman, ikaw man ni Santiago, kung natuman nimo ang tanan, nakalapas kag isa, sa tawag nimo, laktod pa ka sulti, imperno ka. Nga naman, malinapason man. Usa lang imong nalapas, malinapason ka na. Transgressor, kanang pag-transgress sa balaod, paglapas sa balaod, sala man na. Kanya, wa may makasuot sa langit nga naay sala. Mabit na ito, katong pagkamatay ni Kristo sa tinuod lang, kaluwasan dito. Karon kay human naman si Kristo naglukat, kaluwasan na to sa ato ang hinanaling sala, nga ang bayad daw sa sala, mga kamatayon, mga mga tao nga mata tunguna, wala si Kristo ni ani dinhi, aron pagdalag kinabuhi, aron dili mamatay, siya mao ay magpakamatay. Muna ayang gingon sa Ginoo. Nga di ang mga tao nga mga lagad sa Ginoo naghatag si Kristo kinabuhi. Nga aron kita mag-usab. Mapatunan natong eternal life, kaya ang eternal life kung malabot pa man na, manang gingon kinahanglan karon kita wala si Kristo sa iyang pagkinabuhi diri una siya dilantang sa cross, nagtudlo siya about anang repentance. Pag-usab. Kaya nga naman, maabot ang future salvation. Manang ningon si Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 1 verse 10. Si Kristo daw kuno o ang Ginoo nagaluwas ug magaluwas pagud pohon. Muna yang gingon. Magaluwas siya karon kay makasa pamanta. Luwasod ta niya sa iyang pagbalik mo na tong final salvation. Unsa man tong final salvation sa atong gisgutan itong miaging Domingo, kanang bulaan ang tao nga gitawag sa kasal sa kordero, marriage of the Lamb. Wala nganong nianitas papangalagad sa Ginoo sa gamay ta. Ay mo kadlok ang gamay ra ta kay mangundag na mong gyapon tan tanan. Hangtod makumpleto kay labi na kung umabot na. Mabitaw nang naay gingon sa Revelation, una daw silutan ng kalibutan, yung pa Revelation, markahan mo sa iya sa Ginoo. Una, maglihok tong gitawag mapintas nga mananap, nga mumarka, nga tugutan daw kuno sa Ginoo, yung sa Revelation, nga iyahang sakiton ang mga tao ng kalibutan, gipaundang mo sa, matod pa sa Revelation, nga hangtod, dili mamarkahan ang iya sa Ginoo. O bitaw nang naigingon ni Apostol Pablo, I press toward to the mark of the high calling of God. Anong marka sa high calling of God? Markahan ta. Una ta muagi anang gitawag Great Tribulation. Ang Ginoo nang balaan na mo bitaw ng secret na mo nang ato ang gipaabot. Nga ang Ginoo muili sa atong lawas aron di na ta mahadlok. Mo na ang pag-ili sa lawas aron twinkling of an eye man. Mga mga lagad ta karon aron makaabot ta ng twinkling of an eye nga mausab ang atoan lawas nga lawas di na madunot dili na mamatay. Mo nang gingon nga wala may gamong kamatayon na to bisa pag naa pa na diyang gitawag og 666 dili na ta magtindog kanunay nga mahadlokon. Mo ning sa tubutang atoan giani dili. Wala ko mingon ninyo ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili ni oras, dili ni time, dili ni minuto. Kasabot ba mo? O bitaw na kita makayong kulod, naghalagan minimo, hapdi lang, pila lang may kauras. Nya mga tao, Ginoo, muna na aramang yun ang ilahang tuyok, basta makaadto lang dito ang arasa, pumahimo, naa sa tubangan. Pero sa tinuod lang, mo bitaw nang ningon si Joshua, you cannot serve God because God is jealous and holy. Balaan ang Ginoo ug huli. Sa unsang paagi nga niingon siya kung imong subayon tanan, all those who serve God must be above. Mo man atong una, kung mga laga daw kani ang mga tao sa Ginoo, kinahanglan magbaw ba? Anang manaad ba, manaad. Dili pwede nang mga lagad nga wa ka nanaad. Kay basi di ka mutuman.
Dili ka paninglon sa Ginoo kay wa makananaad. Manang gingon ang tao nga dili manaad sa Ginoo, manang gingon ang covenant wala pud siya kay gihimo ng covenant pinaagi sa pagsaad. Mapakyas ng covenant mga pakigsaad niadtong mga taong wala pud nakigsaad. Ang iyang covenant ngadto sa mga nagadawat anang covenant sa Ginoo. Anong covenant is the promise of God nga tanan nga mga gisulat sa Ginoo diri maabatonan nato. Kung kita pud nanaag nga kanang covenant sa Ginoo, mo na ato ang alagaran ngano nangalagat ta kay ang Ginoo nag-promise kanunay. Ang nagingon sa Bible mo, bisan akong gingon ninyo nga hapit ko na ni mahurot pagbasa ang Bible. Kay ang mga lagad jud ang Ginoo kinahanglan manaad. Ikadua, free. Libre ba? Libre. Kay kung dili ka libre, muangal ka pa. Daghang pay reason nimo nganong di ka muani kay ngano man dili man ka free na amang kay obligasyon. Mana yang gingon? Mana mga tao nga usay dugay muani diri di man libre. Tama gitong gingon sa Bible, kinahanglan libre ka kung mga lagad gyud ka sa Ginoo. Kanang walay reason ba na yung nga nang hipos pa magugo, nang laba pa magugo mo nang wala ko kadto nimo Ginoo, nalit ko dito ni ato. Ana ambot pasabot kay Ginoo mo gina ako sulti ninyo kay paingan na ni. Ikatulo ka ng voluntary. Kabaw mo ng voluntary. Kana nagbuhat, nagtrabaho nga voluntary. Wala na bayad. Honorarium ro siguro na. Or naaba na yung mga gitawag kukuhan, gamay lang, kay voluntary naman. Wa man kapugsa. Ang Ginoo dili mamugos. Wala siya namugos sa tao ng mga lagad. Mabita na hinungdan ninyo siya. Kung inyo kong i-deny tapon mo. Kung inyo kong kalimtan tapon mo. Namugos pa rin ang Ginoo. Pero siya matinud-anon. Muna, usa kabutang akong gingon sa inyo, final words of God. Muna, magbantay kita. Hapit na lang, wata mahibaw. Nini panahon na, makalit lang niwa. Ganit ka kabalo, kanito nagsugod ang itawag, gubot lang ganin ang COVID-19. Gubol ng tao. Labi na kaning tao, matrubol ganin sa panahon nga, doon na yung manghitabos kalibutan. Kitsa may natrubol akong panahon sa linog. Kabaton ba mo kalina, ang uban mong gawin ko, kauban ng gabalay. Manggawat ta, mura ganin. Waray pagsalig sa Ginoo. Murag mingon ta, uy, pangandam na, pagkawag sa kayo, ba't yung matupag ang man? Murag mingon ana ba? Daghang kayo mga istorya, maglikay, kaya di maigo, was na kabalong nga unta, ang Ginoo mo'y di pinta nila, ang Ginoo mo'y mutabang nila, amo na, na-trouble. Kini usahay, kining pagtuwa, tuloy ka buka, faith, believe and trust, muna'y wala sa tao. Ang faith na pero ang pag-trust ug ang pag-believe mo na usa ka pubutan. Dagan man tanang tao man ito o gani si Satanas nituo sa Ginoo, mas kuya pa pagtuo ni Satanas kay nga naman makakita gani siya mga iya sa Ginoo, mahadlok na siya. Wala ang tinuod Kristohanon kanang mga buang hadlok sila ha. Bisa pa kanang mga kanang gitawag og mga kana kalimadkon sa kagabion, mga white lady, mga sultihang tamo atong una kalawang kong gabi pero bisan karon wanang mingon ko Lord sa may mahimo gitawag og espiritu sa kamit-ngit kung ikaw anaa sa Ginoo wala daw mahimo mo nang usay mo ani ko diri matud pa nila diri na naglibot-libot pari ka pulo daw kuno atong unang panahon nga ani pagsugod pero wa ko ladto kala kay nga naman kauban akong Ginoo. Wala kinahanglan voluntary ang pagpangalagad. Ngano man, aron dili mabasol nimo ang Ginoo. Mo nang giingon nga pagabot sa panahon nga matrubol ka, mo na dili nimo mabasol ang Ginoo. Total voluntary man nimo, tag gusto ra man nimo. Kanang but pasabot kanang dili man na voluntary mo, kanang dili gyud ka kanang mo ingon gyud ka nga ako. Muna ang mga lagad sa Ginoo kanang mingon gyud ako gyud mga lagad sa Ginoo. Dili lang kanay mudawat kanang pinugos ka sa pabikin na yung nagwali. Balag way nagwali basta pangita ang Ginoo mo ginaang
pagpangalagat sa Ginoo mo bitaw na hinungdan nga dili ka kaalagat sa Ginoo. Unsa man ang vow, unsa man ang free voluntary. Mo niya kung nasabtan diri, matud pa niya. Kanang vow mo na ang iyang gingon. That's true. Ang tinuod, no? Ang tinuod nga kanang pagpangalag vow, free, voluntary, kanang vow is a willing. Kanang willing yun na siya. Kung di vow ka, nanaad ka, kay willing yun ka. Di man po ka manaad kung di ka willing. Di ba? Saan man, di mo pagpanaad, be. Tungkol sa ka willingness, maubito ng gingon ni David. At itong buot magbuhat o ka ng si Solomon, magbuhat o templo sa Ginoo. Matod pa ni David, na Solomon, katulang mga willing. Willing mind and willing heart. Willing yun ang kinahanglan mga lagad sa Ginoo nga mutumang siya sa tanan. Kaya kung di ka willing, di man po na mingon mo matumang tanan. Kanang willing, itawag nato na kung isgutan nato sa Bible, kinahanglan ready gina siya. Ang willingness is ready. Ingon pa sa dictionary, kung willing ka, ready yung ka. Ikadua ka ng free is a faithful. Libre man ka, faithful ka. Wala yung gingon, kanang faithful is full of faith ba? Kanang itawag nga, tuhuan niya tanan pulong sa Ginoo. Kung kanang voluntary is a sincere. Kung voluntary ka man, kinahanglan sincere ka. Sincero gyud ka sa tubangan sa Ginoo. Kanang sincero is tulo na ka klase ingon sa dictionary is honest, pure, and true. Adunay pagkamatinud-anon, adunay pagkaputli o pagkatinuod. Walay gingon dito sa Philippians, ingon pa na Apostol Pablo. Finally, my brethren, Philippians chapter 4 verse 8. Finally, my brethren. Walang gingon whatsoever things are true, honest, just, pure, and lovely, good report. Muna ang final. Nga mo na, bito ako mingon ninyo, mga lagad man sa Ginoo, kinanglan, atong buhaton ning final. Kay nga naman, ang final salvation, nga din atong gipaabot, kanang marriage of the Lamb. Kung gingon man nila, katong cross, mo kato ang kaluwasan, adun na pag-gisulti sa Bible, wala kung mingon ninyo, ang final salvation, katong makaambit lang sa kasal sa Cordero. Mo bitaw na yang gingon dito sa Revelation nga ato ang gisgutan sa chapter 19 verse 7 to 9. Ingon ang Revelation, for the marriage of the Lamb is come. Moabot magud ang marriage of the Lamb. Wala nga kung ikaw nidawat kang Kristo, dili na magpasabot nga ikaw kaslun ni Kristo o pakaslan o makaambit ka sa kasal Cordero, dili na bot pasabot. Sa verse 8, kanang kaslun na matat pa niya, granted that she should be arrayed in fine linen. Kanang makaambit sa kasal sa Cordero, kanang nagsuot yun. Kay gigrant sa iya ha, kung gusto ka kaslun, mo na iyang gingon, kinahanglan magsuot ka og fine linen. Kabalo mo what is fine linen? The righteousness of saints. Mo nang gingon wa pa kabalo sa unang righteousness of saints. Sa verse 9, mo ninungdan ningon siya sa Revelation chapter 9 and verse 9. Blessed are they which are called into the marriage supper of the Lamb. Mao na ang mga bulahan. Pag di ka makaambit, dili ka bulahan. Mao bitaw nang kinahanglan makaambit ka. Mao na ang iyang gingon sa Revelation kung imo nang basahin sa 19. His wife has made herself ready.
Kinahanglan ang iyang asawa o pangasaw unon, ang iyang kaugalingon andam. Muna kung ikaw Kristohanon nga mingong ka, kaslunon ka kang Kristo Jesus, ang pangutana diha, andam ka ba? Nagsuot ba ka og fine linen? Muna nga kung ikaw usa ka magtutuo sa Ginoo karon, kay si Kristo nagpakamatay sa cross, mingong ka nga luwas ka na, pero aduna pa tay pabuton. Marriage of the Lamb, mo nang bulahan ang mga tao nga gitawag ana kasal sa kordero. Kung wa ka tao ga, tanan tinawag, pero dili makaingon ang tanan nagsuot og fine linen. Mo bitaw na kinahanglan mangandam ta. Ang pangutana, andam ka ba nga mahimong asawa ni Kristo? Muna yang gingon la. Are you ready to be wife? Nga mahimo kang asawa ni Kristo. Dili ingon nga abi kay gi pakamatyan ka, asawa na ka ni Kristo. Mo bitaw nang tulo ka klaseng kaluwasan. Atong una, siya napakamatay, luwas na atong tanan sala, kay ang bayan sa kamatayon, mo na mga tao mga matay. Karon nangamatay mga nagigihapon. Awa siguro bayre. Klaro ana, di ba? Ang bayad sa sala kamatayon. Unsa pa may spiritual death? Mas kuyaw ang spiritual death kay impierno. Ang physical death is material. Galing lang wayo nagsulti ini atong una ug kamaturan. Sukad pa sa panahon sa Hudiyo, sa mga Israelites, wayo nagsulti, nawala na. The truth departed from Israel. Nawala na ba? Muna wayo nagsulti kamaturan, buhat-buhat na lang sila. Gani, naadto sila sa Holocaust. Mana karon nagtuon yun ako, musulti ko ninyo sa tinuod, kay mao man ang pasabutan namo sa nako sa Ginoo. Gamita lang ko Ginoo, sa dili ka mo balik. O karon, kay nigamit ng Ginoo sa ako, musulti ko kamatuoran ninyo. Mana kinahanglan mangandam ta. Nganong mangandam ta? Kining gitawag og his wife had made herself ready. Mo ni yang giingon mystery ni. Usa man nimo nga ikaw mahimong ready. Sa tinuod lang ang Ephesians chapter 5 verse 32, matod pa ni Apostol Pablo about ni sa nagminyo ba? Nga kita magminyo ta kang Kristo, nya kaning gisulti ni Apostol Pablo about ni sa nagminyo. Literal kanang gitawag physical, Mr. and Mrs. Nga matod pa niya, this is a great mystery. But I speak concerning Christ and the church. Katong gisulti ni Apostol Pablo, matod pa niya, kanang duha ka tao nga ang bana ko lumubiya sa iyang amahan o inahan aron muipon sa iyang asawa, aron mahimo siya usa. Matod pa niya dito, mahimong usa sa unod. Pero iyang giingon din sa verse 32, this is a great mystery, but I speak concerning Christ and church. Si Kristo ug ang church mahimong usa. Wala si Kristo nibiya sa iyang amahan. Muipon siya sa iyang pangasaw unon aron mahimot ang usa. Ang pulong ni Apostol Pablo himuon ta niyang usa. One mind, one faith, one spirit, one love. One God, muna yung gingon, puro one, dili ta tagsag na huna, lahi muna, lahi akong nahuna. Muna, nagsulti ko ninyo nga ang akong nahuna, nagyatag sa Ginoo nga about ini, ako i-share sa inyo. Araw kita, mahiusa na tubangan sa Ginoo, kay gusto sa Ginoo nga ang church, mahiusa diya kaniya. Kanang wife ngayang gingon, kita, spiritually, kaya pulong sa Ginoo, mahitungod sa spiritual, dili ni sa literal. Mabita nang dagay mga utana atong una nang utana sa ako unsa man ang nagminyo nga lahi ng puning ang asawa. Why labot ang Bible ana ang giingon ni Apostol Pablo wa nay kaso. Ang kaso diya kanang imong pagkatinawag. Kung gitawag ba ka anang marriage of the Lamb? Kung unsa man ang mga gani si David mangani, si Solomon mangani, ipa daw pila yung asawa. Klaro man sa Bible si Solomon, 700 wife. 300 concubines.
Niya imo pa nang himuon na. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, wala na case. Ang importante nga ikaw gitawag ngadto sa marriage of the Lamb. Anong makaambit ka ba sa marriage of the Lamb? Mo nang bulahan daw kuno. Who are called, or which are called into the marriage supper of the Lamb. Kaya nga naman, mao man na ang final. Mo nang fulfillment sa itong pangalaga dito kalibutan. Pagtuman. Mabita na, Jesus Christ. Niani din siya sa kalibutan, nagsulti siya sa parables. Sa chapter 22, Matthew, verse 2. The kingdom of heaven is like unto a certain king which made a marriage for his son. Mga man itong disbutan. Mao na ang tanan mga Kristohanon, di pang invite. Diya sa usa ka hari nga naghanda siya og kasal sa iyang anak. Mana si Kristo gi andaman nga ingon si Kristo anak giandam na sa amahan nga kinahanglan ang pangasawa ni Kristo Jesus kinahanglan mangandam. Kaya nga naman, muabot ra ang panahon nga doon ay marriage of the Lamb. Dili paron. Makita ra na nila. O bitaw ng tamang giingon, my people are destroyed because lack of knowledge. Karon kung sila nagtuo nga iya sa Ginoo, kung dili gani nga siya kaandam anong marriage of the Lamb, ay mao man gina ang final. O bitaw ang gisulat sa Revelation nga moabot yun na. Ug mao na atong gipaabot. Ya bulahan yun na ang maka ambit ana. Wala kung ikaw tinawag. Nya dili ka ready. Blessed day ka, blessed ka ba? Apa mo sa opposite sa blessed? Wo. Curse. Alawot. Wato si Mary ginang bulan ikaw sa babae ng tanang nakasala pato siya. Kay naisulat na bulahan ikaw sa babae ng tanan. O na nga kita, kung tinawag ta sa Ginoo, bulahan ta, kung makaambit ta. Wala ang problema lang, kay nag-ingon manggod siya, kung ikaw tinawag, bulahan ang tinawag, niya kung ikaw tinawag, kinahanglan, nagsuot ka o painlinin. Kung wag ka nagsuot o painlinin, kung nag-ingon, nagsimba naman dahil sa diri, aron lang, nagdaig-daig sa Ginoo, wala na ipulo sa Ginoo, nga mga ito ang suga, at ang gaidan, kaning pulong amo, tumutuo ba mo? Siguro ang mga tao mutuo siya sa Genesis nga ang Ginoo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nya di sila mutuo sa ending nga ang kalibutan gitaganag kalayo. Di sila mutuo matapos ang kalibutan. Kung nagtuo pa ang tao, dapat karon mutuo na. Mutuo pa man sila dugay pa, napay 50 years. 23 mataron. Gani, ilang gitagaan gani sa 2050, mga hulog ng asteroid. Kana, mga na, ang mga pinadunggan, pero sa tinudang, kung basawin mo hulog, why na sa yun? Ang importante ng mga andam ta. Kung sa itong andamon, kanang muabot, mga marriage of the Lamb. Mga kay muabot mong gina. Unya, iyahang granted yun. Usa ka, asawa o pangasawa ni Kristo, kinahanglan, arid by the linen o panlinen. Kanang pino nga, pan ba, sinina, baka suot na mo ang panlinen at una, mga nipis, baka mga bagat naman doon. Ang panlinen is a righteousness of God. Ang Revelation chapter 7 verse 13 and 14, ingon pa siya dito, and one of the elders answered, saying unto me, what are these which are arrayed in white robes? And whence came they? The verse 14. And I said unto him, Sir, knowest? And he said to me, these are the which come out of a great tribulation, and have washed their robes, and made them white in the blood of the Lamb. Samtang nga, kung imo ning basahon ng tibok chapter, doon na mag-i nakita ni John Biblia sa iyang mga damgo. Nga din siya, ni ato dito, nakita niyang mga elder. The one of the elders, kuno, tigulang, ni answer sa iya,
Seeing unto me. Matod pa niya. Kay nakita naman ni Damgo, basta Damgo naaman na yung nagturyanay dito. Ningon ang usa daw nga elder, what are these which are arrayed in white robes? Kanang giarid ang kanang puti nga kwan. Roba, sinina. Mo nang gitawag panlinin sa nakita niya dito. And whence came they? Asa man ni sila gikan? Sa verse 14, and I said unto him, niya matod pa niya, ug ako ningon kaniya katong elder daw kuno. Sir, matod pa niya, thou knowest, wa ba ka kabalo ini? And he said to me, these are the which come out of the great tribulation. Mo kani ang nakaikya sa great tribulation. So na to pag-ikya sa great tribulation. Klaro man ang great tribulation, wala may gingon rapture. Naglibog lang ng tao, daghang kayo mga tao nga magwawali nga mid, ang tawag na free, mid and post. Aba man ang free, sa dili pa buabot ang great tribulation, waon daw sa Ginoo. Abot asa ibutang. Pagka umandaw sa kanang mid-tribulation, maagi ang great tribulation. Pag tunga-tunga ana, waon daw sa Ginoo. Di gyud nga lutuson ug maayo kay basi unyag kapoy kayo ba? Murag laamot mo sa ilang ikasultian na. Ya. Ako ban, pag human sa great tribulation, diha na ang rapture. Para sa ako, ang Bible nagsulti, pag human, kaya di pwede dili na magyan atong great tribulation.